Daghang salamat. Sa ngalan sa Ama ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Pag-ampo kang Senior San Roque. Maluloy iyamot nga Dios, Ginoo ug Amahan nga mahigugmaon. Gihatagan mo kami og tambal sa among mga balatian diha kang Senior San Roque. Aron tungod sa iyang panabang, makita namo ang kaayo ug kalag sa lawas. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa mga bertudis nga gihiyas mo kaniya. Kay siya ang among dangpanan nga tambal sa mga sakit nga mananakod. Ipaiway mo kanamo ang mga sakit nga mananakod, ilabi na ang COVID-19. O Amahan nga mahigugmaon, nga tungod sa mga pahanungdan sa imong matamis o iyamot nga anak, o tungod sa mga bertudis ni San Roque nga among langitnon nga tambal, ingon man giampo namo kanimo ang Santa Iglesia Katolika, ang Santo Papa nga Pangulo, ang mga haring Kristiyanos, aron magpadayon gihapon sa pagsilbi kanimo, ug ang mga iris ug dili binunyagan, managbalik ug moila kanimo, ingon man luwason mo ang mga kalag sa purgatorio, ug ang anaa sa salang mortal, aron mahigawas ni anang hilong nga infernuhanon sa mga sala, aron kaming tanan mobati sa katamis ni ining langitnon nga tambal, og maabot na mo tungod kaniya ang dayon nga katamis dito sa langit. Amen. Amahan namo naka sa langit, pagdayon ang imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya, samahan og sa Anak ug sa Espiritu Santo, miingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo naka sa langit, pagdayon ang imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa tanang daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya, samahan og sa Anak ug sa Espiritu Santo, Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo naka sa langit, pagdayon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa tanang daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya, samahan og sa Anak ug sa Espiritu Santo, Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. orasyon. Rayna sa langit, paglipay, Alleluia. Kay siya nga naghimo ka nga angayan sa pagdala, Alleluia. Nabanhaw sumala sa iyang giingon, Alleluia. Iampo mo kami sa Dios, Alleluia. Pagsadya o paglipay, Virgin Maria, Alleluia. Kay tinuod nga nabanhaw ang Ginoo, Alleluia. Magampo kita, O Dios, nga tungod sa pagabanaw sa imong anak nga si Jesucristo, among Ginoo, naglipay ka sa kalibutan. Itugot nangamuyo kami
nga tungod sa iyang inahan ang Birhen Maria, makaangkon kami sa kalipay sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya samahan og sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan og sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo, Malaos mga kaigsunan ko diha ni Kristo karon atong gisaulog ang kapistahan ni San Isidro ang mag-uuma. Sulod ni ning Santos nga misa atong iapil sa atong mga intensyon uban sa pangaman ni San Isidro sa ilang adlaw na tawahan karong adlaw. Alang usab sa mga pamilya nga gisulay nataptan sa sakit nga COVID-19 nga unta ligunon kanunay ang ilang pagtuo sa Ginoo nga unta magpabilin silang maligon taliwala nining mga pagsulay ipahilayo o protektahan ang ilang pamilya. O karon mahimo kita ngayan og takos sa pagsaulog ning Santos nga misa atong pangayoon ngadto sa Ginoo yang pasaylo ug kaluoy. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa pagdapong uyamot sa hunahuna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kaya akong sala akong dakong sala busa nang amoy ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel mga santos ug kanyang mga igsuon aron ninyo akong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. O Ginoong Dios, ang tibuok kalibutan imuha o gitawag mo kami sa pag-alagad kanimo, pinaagi sa pag-atiman sa mga hatag nga nagpalibot kanamo. Itugot nga ang panag-ingna ni San Isidro, magdasig kanamo sa pagpakigambit sa among makaon uban sa mga gigutom ug sa pagbudlay alang sa kaluwasan sa katawhan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios nga usahang tud sa kahangturan. Amen. Kinutlogikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya, dinasunan sa tibuok simbahan, kaming mga apostolis ug ang mga pangulo sa maong simbahan, nagkauyon sa pagpilig mga tao sa ilang pundok
aron ipadala ngadto sa Antioquia uban ni Pablo ug ni Bernabe. Gipili nila si Judas gaginganlag Barsabas ug si Silas, mga tao nga gitamod pag-ayo sa mga kaigsuonan, ug ilang ipadala kanila kining mosunod nga sulat. Ang mga apostolis ug ang mga pangulo sa simbahan nga inyong mga igsuon nangumusta sa tanang mga kaigsuonang dili Hudiyo nga nagpuyo sa Antioquia, sa Syria ug sa Cilicia. Nakabalita kami nga may mga sakop sa atong pundok nga nagsamok ug nagpalibog kaninyo tungod sa ilang gipanulti. Apan kini sila wala namo sugua sa pagbuhat niini. Busa, nagtigom kami ug nagkauyon ang tanan sa pagpilig mga tinugyanan aron ipadala nganha kaninyo. Mukuyog sila sa atong minahal nga mga higala nga si Bernabe ug si Pablo nga naghalad sa ilang kinabuhi aron pag-alagad sa atong Ginoong Hesus. Busa, padala kaninyo si Judas ug si Silas nga maoy mosaysay sa mga butang nga among gisulat kaninyo. Ang Espiritu Santo ug kami nagkauyon sa dili pagsanong kaninyo ug laing mga palas-unon gawas sa gikinahanglang mga tulumanon nga mao kini. Ayaw kamo pagkaon o kalanon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios, ni dugo, ni mananap nga gituok, og likayin ninyo ang pakighilawas. Kung likayan ninyo kining mga butanga, matarong ang inyong gibuhat. Adios, ang mga tinugyanan ilang gipagikan og nangadto sa Antioquia, og gitigom nila ang mga tanang magtotoo o gihatagan sa sulat. Pagkabasa sa mga tao sa sulat, nalipay sila pag-ayo tungod sa makapadasig nga mga pulong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Daygon ko ikaw diha sa kanasuran o Ginoo. Daygon ko ikaw diha sa kanasuran o Ginoo. Ang akong kasing-kasing malig-on, o Dios, ang akong kasing-kasing malig-on. Mag-awit ako og magday, pagmata o kalagko, pagmata, lira o alpa, akong pukaon ang banag-banag. Daygon ko ikaw diha sa kanasuran o Ginoo. Pasalamatan ko ikaw taliwala sa kanasuran o Ginoo. Awiton ko ang imong kadungganan diha sa mga nasod. Ibayaw ka unta labaw sa kalangitan, o Dios, labaw sa tibuok kayutaan, ibayaw ang imong himaya. Daygon ko ikaw diha sa kanasuran o Ginoo. Manaa kaninyo Manaw sa ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. himayaw ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, kini mao ang akong sugo, paghigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala, mao ang pagpakamatay alang kanila. Kamo akong mga higala, kung buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo,
Dili ko na kamutawgon nga mga sulugoon, kay ang sulugoon dili mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinunua tawgon ko kamo nga ako mga higala, kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nadungog ko sa akong amahan. Dili kamo mo'y nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo, o gipili ko kamo aron mamanglakaw o mamungag daghan mga bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo sa amahan bisag unsay inyong pangayuon kaniya sa akong ngalan. Kini mao ang gisugo ko kaninyo paghigugmaay kamo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw. Maayong buntag kanyang tanan, maayong buntag usab, ilabi na ni adto mga nagsaulog sa ilang fiesta karon, kapanahon ni ining adlaw ni ining kapistahan ni San Isidro Labrador, no? Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, usa sa pinaka-striking kaayo nga gisulti ni Jesus diha sa ebanghelyo karon nga nagkanayon, kamo tawgon, dili ko na kamo tawgon nga akong sulugoon, tawgon ko kamo nga akong mga higala, no? Friendship, no? Nga ang buti pasabot nga ang Ginoo nagconsider kanato nga iyahang higala, dili iyang sulugoon, no? Si Jesus nagconsider nato nga iyang higala, no? Ang paghinigala ay nagpasabot kini og panagsuod, no? Intimacy. Sa ato pa di ay nga ang Ginoo naghimo og usa ka relasyon, intimate relationship, friendship kanato. So kuhay kini sa atong pagsabot sa Ginoo, nga ang Ginoo sa atong usual nga pagsabot tuas taas, lisod kabuton, layo, no? Labaw, kundili kini murag sukwahi kay siya nagpadayag nga dili siya ingon ni ana kundi siya usa lang kahigala, no? Unsa may buti pasabot ni ini? Una, kung maghisgot ta og higala, nagpasabot kini nga duol sa iyang kasing-kasing. No, di ba, kung ang panaghigala ay nagpasabot man na nga atong ilailahon, no? Pasabot man na nga atong tinuon kung kinsa ning tawhana, no? Kining higala magsugod gyud na sa aduna kay interes, no? Interesado ka ng tawhana mo nang imong ilailahon, imong suoron, no? Imong mag-create ka og panaghigalaay. Pero kining panaghigalaay usab kini ka step ngadto sa panaghigugmaay, no? Mo start na ka og care, mo start na ka og pangga, mo start na ka og amping niya sa imong higala. Kung ato kining tan-awon, mausab kini ang gi-create sa Ginoo nato, no? Nakita iyang higala, meaning kita usab iyang gipangga, kita usab iyang giatiman. Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, diha sa atong kay niingon, ako ang nipili kaninyo, no? Si Kristo, si Jesus, ang Ginoo, maoy nipili nato nga mahiyang higala. Siya ang nihimo sa first move. Dili tungod kay kita worthy, dili tungod kay nahimo kitang higala, dili tungod sa atong lihok buhat, kundi siya ang nihimo sa unang lakang. Ikaduha, mga kaigsuunan ko diha ni Kristo kining ebanghelyo usab, naghisgot usab nga ang Ginoo helpless kanato, no? Quote and quote, no? Buti pasabot para nang managhigala ba, diha sa managhigala ay nahimo kang helpless ngadto sa imong higala, no? Buti pasabot kung naa siya ihangyo, dili ka usahay makabalibad because you are so captivated by your relationship. Usahay kung mangayo siya og pasaylo,
Usahay dili ka say no. Or usahay mo ngayo siya og request, usahay makaingon ka nga dili ka kabalibad. Tungod kay lagi man naghigala man. In the same manner diha sa atong relationship sa Ginoo. Tungod kay kita iyang giisip nga higala, usahay dili siya kabalibad nato. No? Iya kitang girespeto sa atong pagkakita. No? Usahay gani nga o masayop ta, pasagdan kita niya, no? Pasagdan kita niya nga mupili sa atong mga choices. Kay again, gi-consider kita niya nga higala. No? Wala kita niya buti sa tanan. Sa katapusan mga kaigsuonan ko diyan ni Kristo. Guwapo kay nga atong ebanghelyo karon, no? Kay hinaot kini magtandog sa atong mga kasing-kasing. Nga ang relasyon di ay nato tali sa Ginoo. Dili relasyon sa usa ka sulugoon ug amo, kundi relasyon sa managhigalaay. Hinaot nga kini magdasig ka nato sa matag adlaw nga pagpuyo nato sa atong kinabuhi. Maningkamot kita nga mahimo kitang suod ngadto sa Ginoo. Nga mahimo kitang suod nga higala. Pagtukmod usab unta kini nato sa dili pagbuhat o mga butang nga ikasakit sa atong higala. Makanunayon sa mga kasuguan sa Ginoo nga nagtawag kanato sa paghigugma sa tanang mga tao atong hiusahon ang atong mga ni Hesukristo ang atong Ginoo ug moingon kita, Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Nga ang espiritu sa kusog mabatunan kanamong tanan nga mga gikinahanglan ang pagsaksi sa paglaom. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Nga ang espiritu sa gawong mabatunan ni atong gilutos tungod sa pagsunod sa ilang mga konsensya o sa pagbarog sa ilang katungod. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Nga ang espiritu sa kahayag mabatunan ni atong wala makaila sa Ginoo o ni atong napakya sa pagsunod kaniya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Nga ang espiritu sa kahayag mabatunan ni atong wala pay kabangkaagan kaniya o kadtong mga gikumpirmahan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Nga ang espiritu sa gugma mabatunan kanamong tanan nga ania karon dinhi uban kang Padre Ulysses Bispo pinaagi among aktibong paglambingit sa among gagmay simbahanong katilingban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Niining tuig mo pakigdiyanon ko sa mga nagkalain-laing pinuhuan o sa mga lumad nga unta makita nato ang atong kahiusahan diya sa pagtuo sa usa lamang ka Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Ginoong Hesus, ibubo ang imong balaang espiritu sa kalibutan ug sa among simbahan, itugot nga mag-una ka kanamo padulong sa among gilauman ug tabangi kami sa pagtukod ug kaugmaon uban kanimo, kay ikaw mauman ang among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo, aron nangako inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, mudangat unta nganha kanimo ang among mga pangaliya uban sa mga halad, aron kami human malimpyo tungod sa imong kaayo, mahimong takos pagdawat sa mga sakramento nga imong gihatag sa dakong gugma kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana sa Ginoo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang ibayaw mo sa Ginoo. magpasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Ang ayong matarong. Santos nga mahan, Dios katunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud kanus si Kristo, gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas ngadto sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga mao ikatumanan sa tanang sakripisyo sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nganha kanimo alang sa among kaluwasan. Nagpadayag siya nga pari, altar ug kordero sa Dios tungod ni ini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos sa Ginoo. Diyos nga gahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan. Dahil ginalagani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw Ginoong tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mo ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sama paagi tapos sa panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab mihatag niningadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mong kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga yulalang kaninyo galang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasay lubuhata kini aron paghandom kanako. Ato karon isangyaw misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo magbalik ini. Ang paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ay mong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among papa, ni Patrick Daniel among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa iyang banang nga si San Jose, uban sa tanang mga apostoles ug sa tanang mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga mahan. Dihas kay usa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo anak sa langit, pagdayon naging mong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, ini sa iyo tamayon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag Kanamo karong adlaw,
Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, inunuan sa kami sa kautan. Mangayo kami kanimo Ginoo ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon naron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kayo mga manuri-ngarian ng gahong ganimaya hangtod sa kanturan. Ginoong Hesukristo nag-ingon ka sa iyong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawang ang mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo kanunay manaa kaninyo, Manawasab kanimo. ipakita ta karon ang timaan sa atong pagkamanagsuon. Kordero sa Diyos, na nagawag kang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos, na nagawag kang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos, na nagawag kang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kinimao si Kristo, siya mong kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga salas kalibutan, bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang nakalawat kanimo, ang panitangulong mo lamang ang mamayo ako. Pagampo alang sa usa ka espirituhanong pagkalawat. Akong Hesus, nagato ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Makagagahom ug tunhay nga Dios, nga nag-andam kanamo alang sa kinabuhing dayon pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo. Padaghana dinhi kanamo ang mga bunga sa sakramento sa Pasko ug liguna ang among mga kasing-kasing pinaagi sa pagkaon nga makaluwas. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata para sa novel coronavirus. Dios among amahan, nisangpit kami kanimo, niining panahon sa amuang panginahanglan, nga unta mapanalikdan mo kami, batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi, sa among kaigsuunan, ug nahiagom sa kadaghanan. Nangalyupo kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ni ining maong virus, nga nagdala sa makalilisang nga sakit. Giyahi ang mga kamot, ug lamdagi ang mga hunahuna, sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos, ug dinuyugan sa gugma,
ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios ng lamdag. Nangalyod po usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatagan unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga maghiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan o pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Ang Ginoo malakan ninyo. Anausap kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios na makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, dadaan yung gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.